Karong bispera sa pista sa Poong Itom nga Nazareno, gitugta na sa Jesus Nazareno Parish sa Cagayan de Oro City ang pahalok o ang paghawid, ingon man, pagduol sa imahen. Pipila ka mga deboto, midagsa na. Traslasyon nga pagahimon ug mga adlaw, andam na sab. Ani ang report. Hinay-hinay na nga midagsa ang mga deboto sa Poong Itom nga Jesus Nazareno sa Jesus Nazarene Parish, Archdiocesan Shrine of the Black Nazarene sa downtown Cagayan de Oro City. Karong bispera sa kapistahan niini, mihalad og pag-ampo ang mga deboto pagpakita sa ilang debosyon sa Poong Jesus Nazareno. Usa si Nanay Gingging sa mga Cagayanon nga unang midagsa sa simbahan. Pag-ampo niya karon tuiga nga padayon siyang gabayan ug tagaan ug maayong panlawas sa Ginoo. Ako na-feel nga ang akong mga balatian, mga sakit, pinaagi sa to pag-ampo. Dili gyud ingon nga mawala kay usaman ginigid nato kanay sakit, pero at least kaya nato magmalig-unon. Karong adlaw, pinaspasay na sab ang pagtrabaho sa mga church workers aron maplastar ang simbahan. Plastar na sab ang karo nga mo'y sakyan sa puon atol sa traslasyon ug mga adlaw. Sumala ni Monsignor Percius Cabunok, Parish Priest sa Jesus Nazareno Parish, nga plastar na ang ilang giandam nga schedule sa traslasyon 2025 ug mga misa nga ipahigayon. Gibawal sa traslasyon karon tuiga ang paglabay sa mga panyo aron ipahid sa puon. Basin kung sa layo kaayo dili siya masaw o niya makaigo na hinoon sa ulo sa mga ihos nga nag-proteher sa Black Nazarene. Sa wildest nga mga pag-istorya, basin unya kung lahi ang putuson, basin kung something mubuto hinoon siya, na mauna na nga atong ibawalan. Samtang gibarugan sab ni Monsignor Cabunok ang paggamit sa termino nga Black Nazarene sa pagtawag sa puon. Kini sukwahi sa gipagawas nga pahayag sa Quiapo Church nga dili na gamiton ang Black Nazarene, inay Jesus Nazareno na lamang. Matod ni Monsignor Cabunok nga gisubay lamang nila ang naandan ug wala pay opisyal nga mando nga ilang nadawatan gikan sa Catholic Bishops Conference of the Philippines kun CBCP. Samtang hugot sab nga seguridad ang ipatuman sa kapulisan alang sa traslasyon. Pipila ka mga lugar nga agian sa prosesyon ang mawadan og signal apan paghuman sa traslasyon ibalik ra gilayon aron dili mabalda ang komunikasyon sa syudad. So layer by layer, no? Andun na tulo ka layer ang atong gimugna nga security o kining human chain atong gimugna diya sa pag hatag seguridad sa imahe nga iwasan nato ang stampede. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, One Mindanao.